Barangay Timplansa. Tambo overlooking. Barangay Timplansa. Mo ni ang inyong gipanghambog sa inyong barangay dire. Nay daghang kahoy sa ubos usama ni orange. Nay lantaw. Okay. Ay mao siguro ng giingong rading. So nara guys. So nara nay sila kanang kuan guys. Ang ilang lugar na ay ngadtoy bundok nga mosaka ka guys and mutan-aw ka sa lingkod ka diha. Unsa mutan-aw ka sa overview. So mao ni ang ilang ipakita sa ilang barangay nga mosaka ka sa bukid na daghang kahoy ug bindot nga mga views. Mao na ibuot pasabot nga nga ilang gipakita nga mosaka ka sa buntod na idan sa lingkod ka diha tan-aw ka sa overlooking sa Matalom. Di ba bongga?